Ang Ginoo mo ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Ipapahulay niya ako sa mga lunang sibsibanan, ug itultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Diligon niya ako, itultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay naguban ka man kanako. Ipanaligdan mo ako, inaagi sa imong sungkod ug bunal. Yandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Idihugan mo glana ang akong ulo, ug ipaawas mo ang akong kupa, ang imong kayo ug ugma maguban kanako sa tibuok kong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Good morning mga kasumbunganan! Welcome sa itong programang Isumbong mo kay Bro Sumbunganan sa Katawhan. Adlawng Sabado na sab dinhi sa JAW TV 51. Kini si Sumbunganan Michelle Stanislao daw ayan. Sumbunganan, Rene Abris. Para sa JAW TV 51. Yes, mayong morning usab sa ato ang mga kaigsunan, labi na dinhi sa ato ang palalawigan sa Misamis Oriental, sa 424 ka mga barangay ug usab sa ato ang 23 ka mga lungsod ug duha ka dakbayan ng Hingogong El Salvador. Ug usab mayong buntag Cagayan de Oro, mayong buntag Bukidnon, ug usab sa atong mga kaigsunan nga mga Muslim. Assalamualaikum, mapipiya ka pipita langon-langon tanong sa atong kaigsunan nga mga Muslim karong panahon na. Yes, Sumbunganan Mitch, may buntag usab sa atong mga Honorable Mayor Jerry Canoy sa may lungsod sa Kadingilan. O labi na ka mga Ma'am Abit o padayugdog denta diya dapita sa may pangantukan kang Vice Mayor Manolito Garcis, Vice Mayor karon Mayor Ugma sa lungsod sa pangantukan o padayugdog denta diya dapita sa may lungsod sa San Fernando. Labi na ni Mayor Libis Idma. O ato sa pagpanibayan ni Ma'am Lisa o ni Ma'am Jilly Gabukan. O labi na po diya sa may Barangay Lumbia kang Kapitan Alexander Toralba, Errol Toralba sa time out lechon kumbati gyapon tamis nga lamian nga mga lechon diyan napita Sumbunganan Mitch. Muna gitawag nga ang lechon nga crispy na juicy pa. Walay lain ko niyan time out lechon. Diha nahimutang sa may poblasyon o usab sa Purok Uno and usab diha dapit sa merkado sa nasangpit nga barangay. Time out lechon mga kasumbunganan. And usab mayong buntag sa itong mga kisunan, sa itong mga dito sa laing nasod no, matong mga OFWs karon nga naglantaw sa atuang live Facebook account sa JAW TV 51_official and usab sa Star Moon. Ayan, mayong buntag sa itong mga kisunan. Welcome and mayong pagpaminaw. May buntag sa tanong mga kaigsunan, ako si Baltasar Baltic Ramasing sa JAW TV 51. May buntag usab mga kaigsunan sa atong mga katawhan sa lalawigan sa Misamis Oriental, Bukidnon, Camiguin, iuman sa pag-abot sa atong Sibia. Atong i-greet mga kaigsunan atong mahigalan labi na sa probinsya sa Camiguin, amigo usab ni Sumbunganan Rene Abris og amigo usab ni Mami Sumbunganan Mitch daw ayan og amigo ni Sumbunganan Baltic Ramasing atong gobernador sa probinsya sa Camiguin, si Gobernador JJ Romaldo og ni Congressman XJ Romaldo uban sa ni Mambaho Mayor mga kaigsunan si EJ Romaldo mga kaigsunan, Dandan Romaldo ang Vice Governor, tanan mga opisyali sa Camiguin, labi na ni Mayor Nestor Hakot ang kanhing mayor sa lungsod Katarman, karong kagawad sa lungsod Municipality o Katarman mga kaigsunan, may buntag yung tanan, labi na sa lungsod sa Salay mga kaigsunan, ako mahigala diya mga kaparintihan, lalawigan sa Misamis Oriental, labi na sa lungsod sa Malingasag, labi na sa BGSD Enterprises, ipinagi usad ni atong amigo Bro John Amparo, o iuman ni EJ Dilarama, JL Dilarama mga kaigsunan, og iman nila ni Bro Gary, tanan mga bro og iman sa mga empleyado sa BGSD, may buntag yung tanan dinhi lamang sa JAW TV 51, may buntag yung tanan mga kaigsunan. Okay mga kasumbunganan, kung gusto mo magpa-beautification sa inyong mga self, kung gusto mo magpa-kulot, kung gusto mo magpa-enhance sa inyong mga face, sa inyong mga buhok, adto lang mo sa bisitahi ang Claudine Beauty Salon nga nahimutang diha sa may Barangay Kugman Highway no.
og pangitaan lang ninyo si Ma'am Eden and usab Ma'am Eden Kochamko ayan og sa iyahang ditisyan maayong morning og yes mga kasumbunganan mao na ato ang nakita og sa tanan nga nag-celebrate usab happy Valentine's Day sa tanan. So happy Valentine's Day, araw ng mga puso. Ayan. Stay safe and stay beautiful. Yes, mga kasumbunganan, atong gidelikatan ang lungsod sa Lantapan, lalawigan sa Bukidnon. Ubay-ubay nga mga proyekto ang nahuman no, sa 2020. And then sa 2021, na po ilang mga plano usab nga mudaghan ang mga proyekto nga ibubo sa lalawigan sa Misamis Oriental, Bukidnon, what I mean, o kang Gobernador Jose Maria Subire. Gani pa man ilang gitutukan karon ang pagpananom sa mga utanon. Grabe gyud kayo kay adunay kompetisyon nila, sila ang nananaog mga kasumbunganan gumikan kay ubay-ubay gyud patsada o presko ang mga utanon sa lungsod sa Lantapan, lalawigan sa Bukidnon. Atong paminahon ang atong paghinabi ni Mayor Ernie Dipibar sa lungsod sa Lantapan. With regard sa atong mga programa, mga proyekto o mga aktibidades nga nahimo nato sa 2020 o sa karon nga tuig 2021, well, sa nilabay nga tuig ang atong mga programa napaabot na nato sa 14 ka mga barangays dinhi sa atong lungsod sa Lantapan. Og daghan nga mga aktibidades nga gahimo nato, nahimo nato ni atong 2020 ang 5 ka round nga hatod serbisyo sa barangay agig support sa apektado sa COVID-19. Og daghan usab nga mga proyekto nga nahimo nato sa 2020. Og kasagaran ini nga mga proyekto mga ongoing kini, ang uban ini nahuman na, ang uban pod pagatapuson karong 2021. Example ni ini sa 2020 ang ato ang legislative building nga gamay na lang gyud kulang og ato kining humanon karong bulan na February 2021 og ato kining inaugurasyonan o mag-inaugural kita with the provincial governor og atong target niini karong March 2021. Now, kuya rin ang atong mga proyekto sa 2021 sa kasamtangan aduna kitay mga infrastructure projects nga kini gi-fundingan gini sa national nga pangagamahanan nato og nasukip kini sa GAA. Labi na gyud kining ato ang pagpadako sa atong kadalanan. Now, dinhi sa Lantapan aduna kitay road widening or 4 lanes nga gahimuon gyud dinhi o gisugdan na karon nga bulana sugod sa barangay Aglayan, paingon sa barangay Bugkaon, diin first barangay kini namo sa lungsod Bugkaon, sunod Kulasihan og porsyon sa barangay Bantuanon. Kining maong road widening gi sugdan na ni karon nga panahon. Og lauman nato nga sa dili pa matapos kining tuiga mahuman na ni siya. So sa laing bahin dili lang road widening kun naa pud tay road reblocking or reconstruction along barangay Balila, Poblasyon and barangay Alanib. So ongoing gyapon karon ang mao nga proyekto. Kini ang daan nga semento giilisan og bag-o tungod kay ang daan nga semento nga dalan nipis og ilisan og 23 inches nga gibag-on. So mo ni ang dako-dako nga project sa DPWH dinhi. Dayon sa nilabay nga tuig og gipadayon karon nga tuig kaning ato ang road concreting nga paingon sa barangay Katuan. Inline kani sa tourism DPWH Convergence Program og magpadayon karon nga tuig. Og lakip niini ang atong road concreting usab nga gifundingan usab kini sa DTI
o sa DPWH na kini nahimutang sa barangay sa Kawayan. So road concreting gyapon. O kining kasamtangan nato, taod-taod naman na nagsugod kining sa Balila paingon sa Manupali via Mountain View College paingon sa Valencia o paingon sa Muswan. Ongoing gyapon ni karon. So lauman nato karon tuiga 2021 mahuman kining mga projects nato. Now gawas ni ana naapod tay mga proyekto nga coming. Kaya ang lungsod sa Lantapan covered kini siya sa National Task Force ILCAC programs under the Office of the President. Kining sa ato ang pag atong mga barangays diin siyam ka mga barangays din sa lungsod sa Lantapan nga covered ni ini. So kung mahigayon kini siya ang siyam ka mga barangay sa amo adunay mga proyekto nga gikan sa national government like concreting sa dalan o kining water system o multi-purpose building. Now along this 9 barangays maka-receive sila og tag 20 million kada barangay. So mo kini ang project gyud nga gikan gyud sa pangagamahanan pinaagi sa ato ang mahal nga presidente Duterte. O gawas ni ana ang ato pong lungsod gapaningkamutan namo nga karon tuiga 2021 nga mapahigayon nato ang atong concreting diha sa Kulasihan paingon diha sa Purok 4, Purok 5 ug Purok 11. Maong nasampit na barangay. Dahil na po tay posible nga mapahigayon dinis katuan dinis sa Blacto aron concreting gyapon. So gitabangan kita sa lain pod nga ahensya sa gobyerno nato. So sa DTI o gingon man diri sa DE sa PRDP nato. So mo kini ang atong expected nga mga project nga mahitabo karon tuiga dinhi sa atong lungsod sa Lantapan o gawas ni ana na hinabang financial assistance nga gikan ni Governor Subire worth kini 30 milyones. So mo kini ang rehabilitation sa among municipal gymnasium, rehabilitation sa atong public market o rehabilitation sa atong public terminal. Okay mga kaigsunan, dugang pa niini aktibo usab ang atong Vice Mayor nga si Honorable Jungals Galliano. Alabi na sa mga balaod nun nga gipasaka sa 2020 o karon dayon sa 2021. Ug suporta, very supported ang iya mga kagawad usab labi na pod ni Ricky James Balansag, Gogoy Bukag ug uban pa nga mga councilors sa mao nasampit nga lungsod og giduyugan gyud og wala gyud supak sa pag approve sa mga balaod nun alang-alang sa katawhan sa lungsod sa Lantapan. Ang lungsod sa Lantapan is a first-class municipality. O sa atong programa sa atong lungsod, base sa ato ang mission and vision nga Lantapan is a vegetable basket of Mindanao. So, ang among mga programa niini alayon gayud sa mga agricultural program kay almost 80% no sa atong katawan sa Lantapan into agriculture. So ang atong programa usa na niini ang suporta sa gihimo nato karon nga Intasula no, Impasugong, Talakag, Lantapan o Sumilaw. So mao kini ang programa sa ato ang former secretary sa Department of Agriculture na karon siya na ang gadala sa Minda no. Programa kini nga makasuporta sa atong mag-uuma nga makaproduce og maayo nga mga produkto nga adunay access sa market ngadto sa lain nga mga syudad or bisan pa man dito sa Manila. So mao kana ang among gitutukan kay suporta no sa atong mag-uuma. Ikaduha niini ang atong programa nga gisuportaran sa Sangguniang Bayan. Usa na ini ang atong mga tourism industry sa Lantapan. Ang atong turista sa Lantapan sukad niaging tuig ug hantod karon tungod pod sa pandemic medyo nidaghan no, nidaghan ang ato ang mga turista sa lungsod sa Lantapan kay
ana kitay mga bago usab nga mga tourism area nga masuruyan sa atong mga turista, local tourist, no. So usa kini ka opportunity nga among gitan-aw nga angay usab suportaran sa atong local government unit og dako po ni og impact, no, sa atong mga negosyante og atong mga constituent sa Lantapan kay ana-ana may economic activity nga masuportahan ang atong mga katawhan sa Lantapan. Og ang atong mga infrastructure project nga gisuportaran usab sa atong mayor o sa atong sangguniang bayan, ang kining atong mga farm to market roads, no. Ato ang programa usab sa kining mga road concreting nga gikan sa Department of Tourism, Department of Public Works and Highways og bisan pa man og kining atong mga road connecting sa atong mga syudad, no, syudad sa Malaybalay o syudad sa Valencia, kamulo na pod, no, pag-develop. So kung naay dalan, ana agyoy development usab. If there is a road, there is a development. So ang Lantapan is growing in terms of productivity sa ato ang economic activity o sa atong tourism, no, sa lungsod sa Lantapan. So pasalamat mi nga nahatagan mi higayon nga maka hinabi, no, binagyan sa mga viewers sa Jaw TV nga amo usab nga ika-presentar ang lungsod sa Lantapan nga usa kini ka munisipyo nga andam usab, no, nga mo invite sa mga investors o mga tourist para sa development usab, no, sa atong lungsod sa Lantapan. Okay mga kaigsunan, kumbati ta karon mo panahon sa sumbungan sa katawan sa Jaw TV 51. Gani pa man ato lang ning gi-revive nga maong isyu sa nasampit nga area diya dapita sa may barangay Puntod kay baga-baga na ang ilang pagkinamrasa gumikan sa political color. Gani pa man gisgutan nato ani atong milabay nga atong programa sa Sabado nga ang atong kapitan atong gikuan og interview gumikan lagi nining reklamo nga dunay overpricing, dunay dunay mga wala niya nga atiman sa barangay. So atong nakuha usab ang pamayag usab ang atong Pikas Campo kay lagi kay ubay-ubay man pud ang iyang gistorya. So atong paminawon usab si Kagawad Rodil Surita sa may barangay Puntod. Ani no, nagsumikad kini gumikan sa adtong naay kaning reklamo gikan sa Makabalan unya naay nagreklamo nga katawhan usab sa barangay Puntod regarding sa mga sakyanan nga ilabi na sa sakyanan nga gagamiton sa atong barangay kapitan. Gani man lagi ang kuan lagi ni kapitan, no, nga ang kuan ni kapitan nga kaning ang istorya niya nga gidaot ang iyang pamunuan. Wala namo gidaot ang iyang pamunuan. Gani man kami gatabang manggani mi sa unsa man nga iyang mga programa. Gani bisan tuod og wala mi mga kanang komite ba nga gihabiran, pero ana kami ga serbisyo gapakita sa mga tao, gahatag og tabang sa mga tao aron sa ingon nga matagaan namo ang katawhan nga nanginahanglan, ilabi na ang katawhan sa barangay Puntod, ilabi na kanang naay magapangayo sa maog tabang, amo kanang gatabangan apan gapangita kami og mga resources aron nga among itabang ngadto sa katawhan. Gani pa man kaning panahon sa pandemya, ana kami sa barangay gatukaw ga serbisyo ga uban sa mga barangay pulis aron lagi sa ingon nga kanang mutabang diya kanila
o kaning mga isyu karon nga gitumaw bahin sa kining sakyanan, mga sakyanan sa Barangay Puntod. Dinin siya nagugat sa kaning wala kunoy sticker ang sakyanan. Adtong mga niaging mga sesyon namo sa pagpalit namo anang sakyanan, giingnan namo siya panahon sa sesyon. Giinan siya sa akong kauban nga kagawad nga kap atong butangan og kanang logo ang atong sakyanan nga gipalit. Unsay tubag niya? Ang tubag niya sa amo sige ato lang nang himuan og logo, ato pang ipa-design ang logo. Unya tuod man nagulat kami ni ana kanang maong logo nga iyang gipahimo. Unya kining antod karon wala gid na antod nga giabot sa punto nga naay nagreklamo, haya padayon nabutangan nila og logo ang kaning sakyanan. Danita karon sa overprice. Sa pagbidding naa kami. Ang chairman si Kagawad Hanijoy Amarga. Kami dayon ang mga kaning back members. Kagawad Ramil Sia, Kagawad Tyler Sia, Kagawad Alexis Daser, ug ako, Kagawad Surita. Tuod man dito na hitabo ang maong pagbidding naa ang presensya sa ahensya sa COA. Kay dili man pwedeng magbidding nga wala ang COA o presensya usab sa mga supplier nga ni-appeal og bidding. Niana sa pagpresentar sa bidding, okay kayo ang maong presentasyon. Wala namo kuan ang kantidad gumikan kay tsada kayo ang presentasyon. Ipakita sa mo ang pictures muna tsada gid kayo. Unya amo sa tong gikuan para nga pakuan lagi namo sa ilaha nga kami andami nga mo uban sa inyo panahon ko naay kanang panahon sa unsa man ang kaayuhan nga atong ihatag sa atong barangay. Pero ingon siya sa mua nga sa iyang hinabi diya kaninyo, sa iyang mga pamahayag diya sa inyo nga ingon siya kami ang nag-aprobar. Tinuod na kami nag-aprobar. Ingon siya wala siya kalabutan. Apan sayop, dakong sayop nga kung wala siya kalabutan niini kining gihimo nga pagbidding. Tungod kikinsa man ang contracting party. Ang contracting party mauman ang kapitan, mauman ang kining tresurera, og mausab ang chairman sa back chairman og kining appropriation. Tungod kay si Kagawad Amarga mauman lagi ang appropriation, siya man ang finance, siya pod ang back chairman. Unta sa katong pagtan-aw ni kapitan nga himuan og butser, himuan og tsiki, unta dito pa sa iyaha, bisan tuod giaprobaran namo sa pagbidding, pwede niya ibalik diya kanamo. Kaning chairman sa BAC, Kagawad Amarga, pirti ka mahal sa maong kaning sakyanan, kaning multicab, pirti ka mahal. Kaning dump truck, pirti ka mahal. Basin baya og mahitabo unya nga naay mga tao nga kaning mga katawhan nga mo reklamo tungod sa kamahal sa atong gipalit, tungod sa kamahal sa atong giaprobahan nga inyong giaprobahan nga mga sakyanan. Pwede niya balik dito sa back committee. Aron pagbalik tino gyud sa presyo nga kana bang dili nga mahal. Busa dili siya makaingon nga kanang wa siya kalabutan. Kay siya man ang mo pirma sa cheque.
dako kayo ng bakak nga dili makasweldo ngadto sa katawhan ngadto sa mga worker kun dili kami ang biktima ni anang kanang sweldo nga wala gisweldo kanamo. Kami ang biktima 2018, 2019 hantod karon 2021 wala katong January wala na kami gitagaan og sweldo. Gitagaan kami og sweldo 2019 gikan sa July gikan sa kaning 2019 gitagaan mig sweldo gikan sa January paingon sa July kay July naman may nagka maayo ang among relasyon diya kanila. Pero gikan na sad usab sa 2019 sa kaning August paingon sa December, paingon sa November wala gyapon mi gitagaan og sweldo. Gikan sa July paingon sa kaning November sa 2019 wala mi gitagaan og sweldo. Naa pa nakabinbin pa ang among sweldo. Gani man ang ilang palakaw diha kanamo ni anang kuan kaning unsa na sa pag-hold sa among sweldo mao man lagi ang inventaryo. Adtong pagkuan nila, pag take over nila sa barangay na may mag-turnover man, di ba? Naay schedule nga nahitabo. Adtong June 30, 2018 na ang ahensya sa kaning DILG, ahensya sa COA og ilang nga representative. Gani man ang maong mga pag-inventaryo gihatag diya kanamo unsa na gikuan to sa among sekretary, gisegregate niya aron sa ingon lagi dali ra ang pag-inventaryo. So dito na ang nag-inventaryo paingon sa dito sa katong mga sakyanan gihatag namo salig diya sa amo gisalig diya sa amo katong pag-inventaryo. Lamang wala nila gi acknowledge ang maong kining katong inventaryo nga among gihimo. Inay nga ilang i-acknowledge ila kaming gipailan og kaso. Gipailan kami og kaso sa katong atong kanhing administrasyon. Apil man ko ato, so kami ang gipailan og kaso. Mao na nga wala nila gihatag kanamo. Gipailan kami og kaso dito sa ombudsman. Apan natingala kami kay ang gipile ni Kapitan Rick City Nampay sa amo dito sa ombudsman duha ka kaso sa tong kaso nga iyang gipan wala to sa akong sakyanan man wala na ako mada akong papel gipailan niya kaso apan gidesisyonan na sa ombudsman nga dismiss ang maong kaso tungod kay wala sila'y napakita pa nga mga kamatuoran sa among pag-inventaryo. Mao na siya. Unya karon ang nahitabo nga tungod lagi na sad aning bag-o na sad kay naay na nga kuan naay duha ka kagawad niya nga gusto niya nga ihulip sa na dismiss kuno nga kagawad. Dito na sad nagsugod. January wala may gitagaan og sweldo. Wala kami gitagaag honorarium. Ambot nga unsa ba bakaha nga among gahimuon. Gani man sa ingon nila nga pag-inventaryo, tiwasan ninyo ng inventaryo. Itiwas ninyo. Gihimo gyapon namo bisan tuod og kuan kay kami lagi dili lagi mi gusto og samok. Among gihatag among kuan gihimo namon ang pag-inventaryo. Pagbalik na sad namong inventaryo. Apan wa gyapon nila gi-appreciate ang among gi-inventaryo. Wala kuno gyapon na human bisan pa man nga nanay decision sa ombudsman nga kanang dismiss na ang maong kaso tungod anang inventaryo nga iyang giingon diya kanamo. Yes, mga
mga kasumbunganan sa ato ang paglibot suroy dinhi sa ato ang palalawigan sa Misamis Oriental gani ato ang nadadalikyatan ang nasangpit nga lungsod sa Talisayan, Misamis Oriental gani ato ang nahibalan nga adunay pagkasuspendi sa ato ang halangdong mayor si Mayor Romel Maslog og atong nilabay nga semana gipahigayon gyud no ang nasangpit nga suspension order ngadto sa iyahang buhatan apan wala dinha ang nasangpit nga mayor og after that mga kasumbunganan ato ang adunay adunay pag-take over no so gani ang ni-take over ni ana mao ang vice mayor unya gisundan dayon as acting vice mayor na sab ang first kagawad sa nasangpit nga lungsod. So after that mga kasumbunganan, 1 week gyud ang nasangpit nga panghitabo nibalik na ang maong mayor atong halangdong mayor sa lungsod sa Talisayan, Mayor Romel Maslog. Gani adunay iyahang pamahayag no atol ni ana sa mga panghitabo no. So atong paminawon ang iyahang pamahayag sa atong halangdong Mayor Romel Maslog sa lungsod sa Talisayan. Halos tanan man din halos nakailha naman mo na ako, no? And salamat kayo sa hamubo nga higayon nga aniya usap kamong tanan makahibalo ko mo kung unsa gid ang atong mga panghitabo, atong mga past events for almost 1 week, no? Almost 1 week. Atong February 1 gitawagan ako sa buhatan sa Department of Interior and Local Government no, sa provincial sa atong provincial director nga gi-inform ko nga aduna ko'y suspension based on the order bali nga gipagawa sa atong ombudsman. So pagpahibalo nangutana ko sa iya kay wala pa man ako nadawat ang notice, nangutana ko kung unsa bahin kini sa usa ka kaso nga gipasaka sa ako. Akong gitan-aw kung ang authenticity sa maong order o sa walay pagduha-duha. Akong giingnan ang atong provincial director nga kung ana ang manggani suspension sa ako nga iserve, ako kanang dawaton tungod kay giagi kana sa proseso nga pamaagi, sa legal nga pamaagi, no? Na mao man na sa atong balaod. Walay pagduduha, walay daghang istorya, walay statement para sa ako kung unsay gipatuman sa balaod. Akong gituman ug mao akong gisunod. Niabot man gani sa panahon nga siguro pod mao sab niyang panahon 6 months and 1 day nga suspension. Apan akong kitang tanan aduna kitay rights sa atong constitution. Nakita man nako nga pagpagawa sa maong order, at least man lang mo tagitagaan ko 15 days, 10 days na ako sa maghimo ba ko motion for reconsideration. Kana man gani mga uban nga mga kaso na sa mga dagko nga sa Sandigan, mga dagko nga mga kaso before maski sentensyahan na ka, tagaan man gani ka og 15 ka adlaw nga mo submit sa imong MR. But wala na nahitabo sa. But ang kaso nato dili kriminal, administrative. Penalty is suspension. Na nag-file ko og motion to review no sa akong kaso and with application for temporary restraining order. So sa pila ka adlaw gigrant kini sa Court of Appeal sa Cagayan de Oro City and pag-grant sa maong gipagawa sa maong order niadtong officially gahapon man siguro nagtawag sa dayon ko sa DILG ko pagpagawa sa akong suspension nanaog ko nga walay pagduha-duha kay gatuman ko sa unsay gitalta sa atong batakang balaod apan pagpagawas po sa temporary restraining order nga giagi sa korte mo padayon og moasyon ko sa akong office karong adlaw. Pahibalo lang ko sa inyo. Gahapon nibalik ko sa akong opisina
kanagaan akong kopya ang tanan ng mga department head na to, ang atong DILG sa Regional Office ng Pariserve sa daog kopya o sa uban pa nga gapanginahanglan. So, ora ni, karon officially balik ko while pending nga gi-review ang akong apilar. Apilar na ako sa ombudsman o sa kining akong katong mga nagpasaka og sumbong. So, mo na karon padayon ta since kagahapon officially balik na ko sa akong pagpangatungdanan, pagpadayon ako pagsilbi sa katawhan sa lungsod sa Talisaya. And kung mangutana mo on the events sa unsay nahitabo while wala ko diri, daghan na hitabo. And tanan sa mga nahitabo sa mga akong mga sa acting mayor, ako nga gi-announce ang gahapon nga tanan ninyo nga gipangbuhat basta makaayo lang sa katawhan. Ako gyapon ang ipasunod karon. Ako nang tumanon. Taliwala sa nagkalain-lain kitang baruganan sa politika, pero kung unsa tong mga butang nga inyong giplano, inyong gi-implement for 1 week, ako na ipadayon. Kay di man gubot atong tuyo diri ang atong development man. Na kung makita na ako nga nakahaom sa panghinahanglan sa mga katawhan, nakaayo sa kinatibuk-an sa atong lungsod, ako na ipadayon. Salamat kay ko sa ila kagahapon. Salamat ko nga sa panahon nga wala ko diri, gipaspasan ninyo ang mga resolusyon sa Sangguniang Bayan nga gipang-deny ninyo sa panahon nga naa pa ko diha. Gipangpaspasan ninyo. Salamat. Salamat at least karon pagbalik na ko igo na lang ko mo patuman sa ilang gipaspas nga mga resolusyon. So sa ako nga part, ako ang tao nga kuan dili gyud ko ingon nga tao nga balabag. Ako nga klase nga tao solusyon. Mo na nga kung unsay nakita na ako nga mga kayuhan, maski pa og kung kaatbang ako kontra ako sa politika. Ako na tuman. Maayo man. Pasalud patrabaho gani ko diri og kontra na ako sa politika, may butar-butar sa akong sukat, sige pagpangliba. Pasudlon gyud ako sa trabaho nga naman. Nakita man ako nga maayo yang una-una. So ingon na ang akong governance sa akong pagpadagan ako sa lungsod sa Talisaya. Mao sab siguro nga hantod karon ania paghihapon ta diri, pangga paghihapon ta sa katawhan, kung buto na naon wag gyud ko iparinti maski isa diri. Ibalon mo ana. But ang akong pagbati o pagbati sa mga tao sa ako labaw pa sa parinti. Tungod kay sa tanan panahon ani ako uban sa kasakit o sa kalipay sama sa usa ka amahan. Ana ako permanente galantaw unsay kayuhan sa tulong. So, lisod man kanang mag-alsa no sa kagalingon nga bangko apan pwede man niyo ipangutana sa atong katawhan. Pat dili gihapon nato ma-please tanan. Namang gyud dili pod mo muuyon sa ato nga wala matambali ang ilang mga personal nga interes. So dili gina sila mapuyon sa apan sa mga tao sa nga nakita nila nga kayuhan ni permanente sila gasuporta sa ato. And wala gina akong ginaingon nga maski sa panahon ni Kristo ipakita na sa tanan nga exhibition duin lakaws tubig, ang buta ipakita, ang bakol nakalakaw panon sa gibuhat sa mga pipila ka katawhan. Gilansang sa krus, gibangkaw pa. So, kining tanan, it's all one. Kanang out of, but wala na akong i-question ang process sa atong balaod. Akong i-abide ko sa, I always uphold no, sa atong balaod. But ang ako lang i-question, kining mga behind the scene nga kitang tanan diri is kayuhan man atong yan. Di man gobot. Ang uban
gusto mo dumala sa lungsod, ay mo pagdali. Nay panahon para ninyo. May panahon para ninyo. Na kung dili pamanggani mo karon nga matagaan sa higayon, basin na ay angayan sa inyong tagsa-tagsa, kakaugalingon nga inyo pong bakoon. Kisa ako, sugot may ko, undang ko. Pero kung makita na ko ang katawhan, murag kumuto na akong kasing-kasing. So, kining tanan, officially nagbalik na ako sa akong buhatan. Akong i-announce kagahapon nga business as usual. It's a normal day for all of us. Likayan kining mga istorya-istorya nga makapabikil, makapabilo, no? Murag always gaingnon ko gina sa akong mga katawhan nga. Be humble in victory. Dapat maghilomtan ka na kay o di ang atong tuyo di banduo. Pag-alagad, pagserbisyo man sa katawhan. Yes, mga kasumbungan gikan gid kita dito at tuag yung na-witness ang press con nga gipahigayon ni Mayor Romel Maslog dito sa lungsod sa Talisayan sa iyahang atul sa iyahang comeback 1 week nga pagka wala sa iyahang pwesto kaya giserve man kadtong suspension order og after atong nilabay nga adlaw sa iyahang pagbalik kaya mo lagi na mga kasumbunganan daghan kaayo ang mga nangutana nga nganong nakabalik man aduna gani gamay nga commotion dito sa nasangpit nga lungsod sa ilahang munisipyo pero gikabutyag ni Mayor Romel Maslog nga iyang ipadayon kung unsa man ang kadtong mga gisugdan no sa iyahang mga yang mga kauban no sa buhat kalabot na lagi nian ang 1 week niya nga pagka-suspension so adunay may nihulip kaniya diretso automatic so iyang ipadayon og dakong pasalamat usab ni Mayor Romel Maslog tungod kay ang kadtong mga dugay na kaayon ta nga mga resolusyon nga angay ng aprubahan wa gyud in taon na approve so karon napaspasan og approve ang katong mga resolusyon og dako gyud kayong pasalamat ni Mayor so inana lang mga kasumbunganan no ang atong nakita gani kita gyud mismo ang nangutana kaniya kung aduna ba gyud TRO kay kasagaran mao magigipangutana kung aduna ba TRO kay katong pagbalik ni Mayor Romel Maslog anang hapon wala niya gipakita ang TRO so ato sa iyang press con kita gid mismo si Sumbunganan Mitch ang nangutana kung aduna bay TRO o kung aduna man pwede ba niyang ipakita so gipakita gid niya mga kasumbunganan ato sa iyang press con so thank you kaayo no thank you gid kayo Mayor Maslog og sa tanan nga mga tao diha sa lungsod sa Talisayan nga at least man lang no aduna may kapamatuoran kay gani daghan kayo nagstorya nganong unsaon niya di na siya makakuha TRO no daghan gyud kayo unya kung naka-bail man galing nag-bail siya og pila to 20 milyones so ang nakita nato sa iyang TRO mga kasumbunganan only 100,000 pesos so at least nga karon matud pa ni Mayor Romel Maslog business as usual, serve the people. Maog gyud nay pinaka-importante ang serbisyuhan ang katawhan sa lungsod sa Talisayan. Okay, mga kaigsunan, ito nasagap nga balita sulod sa 24 oras mga kaigsunan, mga balita sa Barangay Kugman mga kaigsunan, may kalimitan sa nasampit usab nga isyu. Batok usab ni Kapitan Wendili Escobia. Diin gipasaka usab ni Kagawad Elmer Kuchamco ngadto sa Ombudsman. Kumikan sa mga project mga kaigsunan nga nagkadiang project nga overpricing sa nasampit nga Barangay Kugman ug atong paminawon sa atong aging interview si Kagawad Elmer Kuchamco. Una ang among na-file nga case sa ilaha. Actually ako ang nag-initiate atong time nga pag-purchase sila sa mga handheld radios nga diin ang maong mga purchasing sa pag-purchase sa maong mga item wala mo mahaom sa NTC regulation. So na may requirement gyud sa tanang mga LGU or mga government owned control corporation nga kinahanglan once nga mo palit ka og mga handheld radio, mag-install ka og mga repeater,
kinahanglan nga mananghid ka sa National Telecommunications Commission. So tod man nakita nako nga nag-purchase ang among barangay, ang among kapitan pinagi sa pagpalit og katong mga Baoping radio. So katong nga mga unit wala gito siya makuan, dili to siya approve sa NTC. Ang supplier dili pa gyud siya accredited sa NTC nga mao katong GI General Merchandise. O ikaduha, ang barangay council wala mananghid sa NTC nga mo purchase sa mga handheld radios. So mo kana nga si Mr. Renante Humilla, ang former campaign manager ni Kapitan Wendelin Escobia, din na-employ usab sa barangay. So siya mismo ang naka-discovery sa mga anomalya, og atong maong pagka-discovery mi resign si Mr. Humilla og mi file sa kaso sa ombudsman. So usa ako sa witness kay tungod kay ako ang barangay official na atong panahon kasamtangan gid karon. So ikaduha, dunay mga projects nga gi-implement ang among kapitan pag-renovate sa barangay kuning barangay multipurpose building. Nag-construct pa gid siya og lain nga kanang gihimo nga garage karon diha. So worth of 500,000 ang katong pag-renovate sa among building, worth of 852,000. So found out kay during sa session nag-motion ko nga requesting the punong barangay to and the contractor to install a billboard sign. So okay sa among kapitan, pero naun sa ba nga nahuman naman lang ang among project, nahuman naman kuno ang project base sa iyang istorya pa may migawas nga billboard nga gipakita. So found out nga nagsulat ko sa kuha, gipa-audit nako ang barangay Kugman. So found out dito migawas sa mao nga result sa kuha nga audit nga ang contractor nga gi-hire ni Kapitan Escobia gidirect niya award kay dito base sa kuha audit findings wala man siya PhilJeps accreditation. So diha man sa PhilJeps, diha man gid nato makita sa tanan sa tibuok Pilipinas once nga dunay project nga i-implement sa gobyerno, i-posting kana sa PhilJeps. So katong mga contractors o mga suppliers mo to sila makita nila sa system kung kuana, pero kana wala na may tabo kay walay pickup license ang GI General Merchandise. So balaod man kana nga kinahanglan once nga ang usa ka contractor or supplier mo engage ka og business sa gobyerno, kinahanglan na kay PhilJeps license, business permits og Philippine Contractors Accreditation Board license. So wala kana may tabo. So mo kanang na-file usab kana karon sa ombudsman to ana na karon didto. Dayon daghan kay pagin nga mga purchases nga less than 50,000 nga sa ilang una-una siguro nga maka-direct sila shopping o pamalit sa mga item, pero na-appeal gihapon kana sa COA audit findings nga ang supplier nga ilang gipanggamit like GI General Merchandise, NARN General Merchandise, kaniyang D&D General Merchandise, found out nga walay mga PhilJeps accreditation. Ano ilang ipang atubang karon aduna na ko'y gi-file nga case ila primero kadto gyapong ikaduhang gi-file ako nga case ila katungtuang panahon nga ang among budget sa 2019 walay approval sa council, gidiretso lang og soroy-soroy sa lamisa sa mga karagawad og walay via budget deliberation. Nang gawas ang resolution nga wala manggali ka na ma-agenda, kumplito ko ang nag-records. Wala na ma-agenda. Natingala ako nga gipa-approvean nila diretso nga wala may panangkuan sa konseho. Pag namirma ako mga kagawad nga kauban. So ako rin wala mo pirma ni ato. Kay nasayod man ko nga once nga i-approve ang maong budget
sa yearly budget kinahanglan moagi siya og budget deliberation sa council, approval sa council, or naka-agenda gyud ang maong proseso. Pero wala na may tabo. Migawas lang og kalit ang maong resolution dito nga ila diretso nga gipa-aproban sa city council. Ang city council pod wala man pod siguro, wala pod magkuti-kuti kay nana may pangpirmahan sa mga kagawad, i-aproban mas council. Pero sa tinuod walay budget deliberation sa council, wala ma-agenda ang maong budget approval for approval ang maong 2019 budget. Sama gyapon sa 2020, mao gyapon ako ra gyapon ang wala mo pirma. Tungod kay pirma man ako nga sa tinod lang wala man gali ako gimimbro. Ako ray kagawad sa Kugman nga gitangtangan og komitiba. Tungod sa akong mga kausa sa akong advokasya nga kinahanglan transparent ta. Okay, makagsunod mo kining gitawag usab nga project usab nga garage nga nikabot og 100,000 more or less nga matud pa nila nga parkinganan sa amon sakyanan sa nasapit usab sa Barangay Kugman. Pinagi usab ni nagdumala ni Barangay Kapitan Wendell Escobia mga kaigsunan. So makita niyo mga kaigsunan ang nasapit nga mokabat og 30,000 more or less nga garage nga parkinganan sa sakyanan sa Barangay Kugman nga ang sitwasyon tanawa o angayan ba nga nato ipasar sa nasapit nga kuan kini nasapit nga garage karon panon. Og ang nasapit usab sometimes sa kadong bahin, sometimes sa kalas bahin mo kini ang scene usab nga project usab sa Kugman nga ato nakita mga kaigsunan nga tataw kayo nga lipis ang nasapit nga scene og di mo minus og 30,000 more or less nya gamay ra natangkap nya nataplak nya ang daan na daot naman o gipulihag bago pero lipis pas ban paper mga kaigsunan ang nasampit usab nga gitaklap sa nasampit nga covered court sa Barangay Kugman mga kaigsunan. So ato lang panawagan ang mga auditor sa kuha sa nakbayan sa Commission on Audit nga kinahanglan gyud i-clear batting ang nasampit nga audit sa nasampit nga Barangay Kugman kay gali pa man nakita sa kinabagang katawhan nga magbubuhis ang nasampit nga project nga Purtig yung lipisa niya nga kumi ng mga kaigsunan ang nasampit nga sin nga gitaklap usab sa nasampit nga covered court mga kaigsunan. Man ta maingon nga si Kapitan Wendell Escobia nga nangaw po siya sa salapis katawan magaduda ang katawan sa pinaagi sa pagtaklap sa nasampit nga sin nga nasampit mga igsoon nga lipis pas ban paper nga kaigsunan. Okay mga kaigsunan, napoy ang nasampit usa nga project sa barangay nga nagpalit sila og mini dump truck nga mokabat mga kaigsunan og 1.7 million para sa basura sa nasampit nga area na kadaigsunan sa nasampit sa Barangay Kugman. Gani pa man gani ding nakita na tong dump truck 1.7 million matod pa kuno ang nasampit o sa dump truck mga kaigsunan. So salamat kayo mga kaigsunan og tinuuray gyud nga para basura ang kini nasampit nga dump truck. Way katarungan nga dili pasalamatan sa ginabang katawan pero kamulay muhusgan niana og ang kantidad matod pa nila kabat kini 1.7 million pesos cash mga kaigsunan ko. Before na miadto ko sa barangay kay namo ko emergency nga lakaw mato ko og sa Buanga. So naghangyo ko nga mangayo ko og kuan kanang naang travel permit sa barangay travel permit. So tawag ba na okay gihangyo na ko tong katong clerk. So nabta na dito. So nakita na ko sila dito nag-inom. O nag-inom sa diya sa covered court. Oh, nag-inom sila. Hello, bro na. Wala karon nga ingon pa sila sa ako nga. Wala madaan, lingon-lingon ko. Wala ka lang po ko. Porque na nako na si Bimbim, na atong electrician, na si Jerome. Oh, tulo sila nag-inom. So, tuod man pagka natingala ko nga pagka gabi nanawag akong brother-in-law nga. Miadto daw ni kato si kuan katong si Rapid Denver Lavares kanang nagbimbim. Nanghasi man dito dayon actually napay batan-on nga iyang gihapak nagpa-blatter gihapon kay ubay-ubay yang gipang kato mo ni mareklamo sa mga tao diya sa mustaas hilas kinang tao gid murag sa kinsa karon giharas dito niadto pa dito sa mga tubangan sa among balay nga pagawson nako kay patyon nako kay ako kuno sa gilabtan nganong gipabalik pa sa barangay. So muna karon nga muna siya nga nahitabo nga kanang nang nagpa-blatter po ko gabi kay nana may detrect sa ako. So usa na sa akong phone sa akong magsuryan sa akong abogado o sa aming buhaton. So bidato sa pulis.
Ambot na una, ato ba ang pulis kagabi? Parang ato na ang pulis. Basta kay nangasin na dito, hubog. Gikan sa barangay hall, nag-inom, sulod sa barangay covered court. Tanay tano to kalingkod. Wala tano diya. Nato diya tong naitano si Kwan. Maksimo da kilog. Maksimo da kilog. Apa siguro inom? Ambot lang. Imo tayo uyuan mo na. So, na ako dito pero ako wala ako labad lunga kay kamo lang nag-inom. Alam mo inom ko karon nga undang mo diya. Ala pa dami mo diya. Kapasa kay nakabayolit na gid mo. Gibawal naman ang inom diya. Sige, si Kapitan nila ni Scubia siguro, posible nga yung gitolerate na ipag-inom niya. I don't know kung saba ka na si Kapitan kay wala ko kita ni Kapitan kagabi dito hapon dito basta kay pag human sa inom nagwild nang mangharas ng tao. Okay mga kaigsunan, si ato nakalabayng adlaw ni adto usab si Kagawad Elmer Consamco ngadto sa barangay opisina sa barangay hall sa barangay Kugman agi usab pagkuha sa travel permit kay moadto lagi si Kagawad Elmer Consamco ngadto sa Buanga del Sur apan naon sa kapag unsaan nakita niya nga nag-inom naman ang kining nasampit nga ginganlan og Bimbim Labares ngadto sa Sulod Gis Covered Court nga kaigsunan busa nga bawal mo tani nganong nag-inuman ang nasampit nga pipila nga kining nasampit nga empleyado sa barangay og nakurat kitag natingala ato nakalabayng kagabi kay ni adto usab ang nasampit nga si Bimbim Labares ngadto sa panimalay ni Kagawad Elmer Consamco og agi usab pagharas magaigsunan pagpanghinadlok ngadto nga pagaunsaon usab niya ang nasampit nga si Kagawad Elmer Consamco apan si Consamco wa pagdumili makaigsunan wa si mahadlok kay na may balaod karon. So si kining mga nasampit nga nisgutan nato sudahan magaigsunan si kining empleyado nga si Bimbim Labares aron sa kasayuran sa tanan sa kinitibuk-an Luzon, Visayas, Mindanao, Northern Mindanao makaigsunan mo kining gikasuhan sa droga di na baybas kini ato nakalabayng nakalabayng katuigan og na priso kini makaigsunan og naka-abil kini sa provisionary og angayan unta nga ni Kapitan Wendilin Escobia nga iparehab kining nasampit na unsa kapagunsaan si Kapitan Wendilin Escobia nga nagdumili man sa pagrehab kay dapat irehab ni mga kaigsunan iya naman gipatrabaho diya sa barangay og gisulduhan mga kaigsunan dapat usab atong panawagan og nakatan-aw nakapaminaw karon ang mga katawan sa barangay Kugman labi na ni barangay chairman Wendilin Escobia nga iparehab na kay mahulog mo tang kapitan mahulog ta ani nga kitay protektor sa nasampit nga si Bimbim Labares kay hinumduman mga kaigsunan si Bimbim Labares matud pa sa nagdakop nga dili na siya nga maoy magamit nga user sa nasampit nga droga kun siyabo kun dili mo deliver sabni mga kaigsunan sa nasampit nga siyabo. Okay mga kaigsunan, atong isgutan na mga kasumbunganan ang nasampit nga barangay Kugman gani dugay na nga panahon nagkadaian na nga mga kapitanis ang naglingkod susama ng gyapon alusa sila adunay mga lapses nga gihimo sa barangay talking about nini mga overpricing talking about nini mga ghost nga empleyado gani mga kasumbunganan doon na po'y nahitabo nga pagpangulata sa usa ka kagawad atol sa asembleya so wala kay kahumanan kini nga panag-isgutan sa atong mga politiko sa may barangay Kugman. Gani pa man, bagoy pa lamang, adunay usa ka nadakop diya dapita sa may Sunto Kugman nga sa bypass operation, gipaningkamutan man ni Kapitan Wendilin Escobia nga makuha dito dapita sa Lumbia nga prisuhan. And then karon natingala ang katawhan kay gipahimo naman inog trabahante sa barangay. Di ba sumbunganan Baltic? Correct ang sumunan rin no gitolerate kana sa nasampit ka kapitan posible di pa tamo to nga iyang gitolerate pero sa ngalan sa gikaingon nimo kanina nga gikuha ni Wendilin Escobia ngadto sa Lumbia agi usab pagpiyansa aron na nakapanaog usab ang korte sa provision sa nasampit nga si Labares Bimbim Labares dapat unta irehab na mga kaigsunan dili ipatrabaho sa nasampit nga barangay og gisulduhan ismo kumo kana mga kaigsunan o nya nang hasip pagyud dito sa panibalay ni
kagawad Elmer Consamco. Pero si Consamco mga kaigsunan wala mahadlok kun dili na may balaod na to, wa man kung kumang balaod. So iyang gipablatter kadto sa precinct number 3 precinct number 10 sa police station sa Barangay Kogman mga kaigsunan. Ug unsa po gihimo sa atong kapulisan atong mahinabi atong posible hinabion ang nasampit nga hipi usab sa nasampit police station sa Barangay Kogman mga kaigsunan. Nganong nainana ang sistema nga manghasi, manghinadlok dapat i-rehab mga kaigsunan. Posible di ta mo to nga giproteksyonan ni Willie Escobia mga kaigsunan. Okay, sumbunganan Baltic, ato lang ipaibalo sa katawhan nga before siya nangasi sa panimalay ni kagawad Elmer Consamco niadtong milabay nga adlaw, nag-inom pa sulod sa within the circle sa barangay sa covered court. Gani napay napay tanod nga nasahin nga si Maximo Dakilog. And then munay nahitabo nga dunay kapungot no si Bimbim Labares ngadto kagawad Elmer Consamco. Gani paman sumbunganan Baltic kung atong tanawon, atong tutukan kung ikaw nga tao provision ka, giprovision ka kung aduna kay nagpledge ka sa atong balaod nga dili na ka magsamok-samok kay automatic dayon ka dakpon kung dunay imong buhaton. Correct, sumbunganan Reno. Correct imong istorya usab nga pag prisuhon gyud balik og unsay makasal-anan sa nasabit nga provision. Busa nga o kisa to'y nagpakadaog sa provision mga kaigsunan, dapat nga balikan o tan-aon o nanawon ang gihimo usab ni Bimbim Labares diya sa Barangay Kogman mga kaigsunan. Siko pa ninyo mga kaigsunan kay provision ko na basta makasa inanang nangasi ibalik na gyapon dito sa alsa dapit na priso o dito pa sa Lumbia City Jail mga kaigsunan. Busa mga kaigsunan, kapitan, kana imong project na overpricing labi na imong silya na unsa kapag unsa mga kaigsunan nga nipis man kay na imong silya gidapat sa covered court nya overpricing kuno mga kaigsunan di ta mo to nakabat kini mga higala og 200,000 more or less na unsa kapag unsa napay imong 1.7 million dia nga dump truck color blue para hakutas mga basura okay lang hakutan nimo pero dako ba sa presyo mga kaigsunan 1.7 million. Yes, Diba? sumbunganan Baltic, nakita man nato kaganiya ato milabay nga adlaw nga ang dump truck instead nga gipalit ka na para sa basura, pagkuwag basura pero daon sa pagkaunsaa nga nag-standby man gyapon diya dapita sa may barangay hall, wa gani hugaw nga mismo dahon nga mismo nga naghakot og basura. So ang ato lang panawagan ni Kapitan Wendell Escobia, tarunga ang imong pagserbisyo sa barangay. Kung dili ka magtarong diha kay naay imong atubangon, dili mo minus 200 ka kaso ang ipakaso sa ombudsman ni kagawad Elmer Consamco. Kung panaglitan dili nimo gihigugma ang imong pagkapolitiko, imong pagkakapitan sa may barangay Kugman, gumikan sa dagang lapses, pag-resign. Ayaw pag alig-alig mahimo kang kapitan amahan sa barangay nga inana ang mga problema nga natubang karon sa katawan sa may barangay Kugman. Mga kasumbunganan, wala tayo igong oras. Kung ano na may mga mulo, question, reklamo, inyong makita din sa atong TV screen. O gusab, happy birthday sa tanan nga nag-birthday karong adlaw o katong nga nilabay nga adlaw no. Sa tanan nga celebrate sa ilang mga anniversaries, maayong buntag and happy celebrations ka natong tanan. Kini si sumbunganan Michelle Luis Stanislao daw ayan. Kini si sumbunganan Baltasar Baltic Damasing. Sumbunganan Rene Abris para sa Sumbunganan sa katawan sa Jaw TV 51.